Pila ra may gatos ani? Pagbunot ninyo. 40. 40 ang gatos? O ya, bugbugin mo singot. Isa gatos, pila yung kuha kay, bugbog pa yung singot. Kol. May buntag. Bos, pwede mo tana? Unsa ni diring lugar? Ha? Kyoto? 15. Unsa ni nga sakop? Bayugan. Bayugan Simbalan? Moro na inyong panginabuhi? Moro na inyong panginabuhi? Ma. Kinsa man nilubi inyo ani? Sa akong kwan, sa akong bata. Sa imong anak? Moro na harvest ran? Ana pa digto? Unsa man inyong mga tanom diha? Unsa man ang saging season pong harvest? Sina. Kinsina? Pila po income nyo tayo kinsina na kol? Hinagmay ra? Buhi ra? Kuwang ra? Si kol, isa ko lang ako paabot sa inyo ha, gamay. Ha? Isa lang. Ha? Imong papa? Imong ugagan? Pero usara magbubong? Ha? Kinsa man yung mga anak? Akong anak niya, apo. Imong anak, imong apo? May imong anak ka ni boss? Dito payag. Mo ni mga asawa? Oo. Pila edad mo, boss? 23? Mo? Pila edad ka namin nyo? Bago kayo pa, bod? Ha? Sige na, pasalamat nito sa kinao ka nung naigid. Inyo na doa, Kol. Pila ra income ninyo ni Kol? Ako si Mana, kinsi ako tulong ko si Mana, ako saging. 5 o 1.5 ana. 2.5, tulo kasi mana? Mo? Dapat kay bata kita eskwela. Maigo pa na sa imong mga kwan? Ay kulang. Kulang? Panugan pa na mo. Mo gyud. Tungod sa kamahal sa palitono no. Palitono piti mahalan. Mo lagi. Nya ang solan piti baratuha. Pila ra may gatos ani? Pagbunot ninyo. 40. 40 ang gatos? O ya, bugbugin mo singot. Isa gatos, pila yung kuha kay, bugbog pa yung singot. Dugay-dugay gyud na ma. Nya, labi na ako ra isa, may galin tabang na eh. Ako ra isa na saktuhan yan. Saktuhan jud gani, dami dagana ni o. Nya kanang isa gatos pila pud ka oras niya ma kwan? Sumago na ka pila Ako ni. Ya, Pila taon na. Pag ngarin mo boy, pagsugod pa nako, mo pa nang yado kami. Sus. Oh, ya si Kol mo na po. Ha. Salamat. Siya mo to kula. Yan po radyo na ito ng atong kapobrehon sa Ginoo no. Asa mo to kula? Boss. Morto. Ambing-ambing mo kanunay ha. Sige. So karon nanabot tayo na discovery nagplano mo ni ang PH Lago. So karon tudloan ta mo kung saan pag-register. Ibutang lang niyo diha inyong username, password o confirm password. Pag man mag-register nday mo ni niyo makita. So daghang kita idula nga atong mapilian diha no. Pero nga atong paborito duaon mo ni ang Super Ace. Karon mo kaya tawo 100 pesos no. Wow, ito sa mga times. 10 times. Ito ang nabot sa 200 pesos. Hindi mo klaro 2,250. Kung sa gusto mo dula no, nasa comment section link. So paalala niya, 21 years old pataas na gyud ang pwede mo dulaan ni. Kung sa gusto ra pod mo dulaan ni nga game.